Asam bun mo? Ngawat bun mo glabi no? Di nami anang kawat-kawat ay kay tagami atong Iya ba kung gamong among atong una biya? Nahatak ba ako sa lubi? sus ay na lang gito gid mangita na numig tarong nga trabaho dili namin mi anang kawat-kawat kay Bitaw. natagami ato. Bitaw, di lagi man nang ko na trabaho. Trabaho gyud ka. Atay atong ni agi ba ay. Hindi ko na mangita tagtarong trabaho. Mugid nangita tag tarong trabaho niya. Natay gitabangan nakasapod ta. Tapi nakasa. Mugid nasapod Di ta. mo dito siya makakawatan de. Mugid wa man siya nag-ingon nga kanang gamay din ng ngawat sin cellphone. Bugo itong tawa. Di ang napasingan lan iya man ditong uyab ng habas tra. Ya, asam tani ron. Sus padayon gyapon ta mangitag trabaho. Saman. Tara. Tara. Napalik si Jog sa lumuslo eh. Ngawat po sa lubi. Ato na. Makakita day tarong trabaho dira unahan day ron. Asam man to sila. Oy! Lumuslo! Asam mo! Oh, uy, ikaw ni nataba. Ah, mandi ka dira dili. Asam bun mo? Ngawat bun mo glabi no? Di nami anang kawat-kawat ay kay Bati mo na. tagami atong Iya ba kung gamong among atong una biya? Nahatak ba ako sa lubi? sus ay na lang gito gid mangita na numig tarong nga trabaho dili namin mi anang kawat-kawat kay Bitaw. natagami ato. Bitaw, di lagi man nang ko na trabaho. Trabaho gyud ka. Sige ilan na bugan ninyo. Kawatan ba mo globe biya? Amo lagi, mangita lagi may tarong trabaho. Oh, ya ikaw asam sa kapadong. Trabaho na bitaw ko. Ay pa siya, nani trabaho kita wap ah. Wajud ta kita. Mukuan sa interview. Mugunta siya? Pa-play ya, bibi. Oh. Paplay mi ba kay wa gyud mi trabaho nakitaan. Sige, si boss ba nangita ba ito trabahante? Kuha nagduhan tao. Kaya para maman na gito. Tara! Sige, tara! Ganun Dito yung trabaho ba? Ikaw una kay wala mi kadumdum. Oh! Ano yung mo dire ba? Ate, trabaho na. Nagsagsag man da. Ano naman si Driaga na may nagtrabaho dira. O, dati mo dire ba? Unsa man ni atong baton dire? Kanay mo ha. Unsa man ni? Kanay begini mo ha. Iketig. Kanang ko na na. Iketig buha. Iketig lugit. Napatay. Oh, trabaho mangin nga mangita ka. Trabaho na. Sige. Oh, iketig lugit. Oy, taba! Kumusta ang trabaho mo dia? Okay ra? Oh, okay na boss. Ang napay doon ang apple boss. Asama na ng duha? Dala po say. Uy, kamo na sa duha? Sus, kamo mo tinugtuok sa kuha sa una, no? Naging kuhan? Sus, mas mayo kay taba mong trabaho. Patrabaho ito mo, way sulod daw. Ayun na, boss. Ano naman? Trabaho mi dire niya. Bayad sa pagtuwing ng skuha.